Children of God, mga anak sa Diyos. June 1, mo ang kapistahan ni Saint Justin Martyr. Si Saint Justin Martyr, natawo sa Samaria sa ikaduhang siglo ug usa-usa siya ka philosopher nga nangita sa kamatuoran gikan sa nagkalain-laing schools of thought sa philosophy. Sa iyang pagpangita sa kamatuoran, nakaila siya og usa ka tigulang nga Kristiyano nga nagisgot kanidya may tungod kang Kristo ug sa mga propeta ug nadani kaadyo siya pag-ayo ani. Mao nga tungod kay nadani siya pag-ayo niini, gi-embrace niya ang Kristiyanong pagtuog, nabunyagan siya. Apan wala niya biyae ang iyang pagkahilig sa philosophy. Gigamit niya kini aron dipinsahan ang Kristiyano nga pagtuo batok sa mga pagsaway sa Roma. Mao nga maingon ta usa siya sa mga unang CFD. Usa sa mga maingon ta fun facts mahitungod niya, gitawag siya nga philosopher saint. Tungod kay magsulob gihapon siya sa kupo sa mga philosophers bisan human nahimo na siyang Kristiyano. Siya usa sa mga unang nagsulat og detalyado nga pagpasabot sa Holy Mass. Gani nakiglalis pud siya sa mga Romanong intellectuals aron ipakita nga dili kriminal ang mga Kristiyanos. Gipugosad siya sa paghalad sa mga Diyos-Diyos, apan midumili siya og miingon nga mas maayo pang mamatay siya kaysa mobiya kang Kristo. Ug tungod niini gipugutan siya og ulo ug nahimong martir nga nagpabiling matinud-anon hangtod sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi. Mao kana ang kinabuhi ni Saint Justin Martyr. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa sambingay sa mga mamumuo sa parasan nga wala ni dawat sa gipadala sa tag-iya ug nipatay pagani sa iyang anak. Kini usa ka hulagway sa kasaysayan sa kaluwasan, salvation history. Diin ang Dios nagpadala sa mga propeta ug sa katapusan iyang anak apan gisalikway gihapon sa mga tao. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Dios mapailobon apan dili nato dapat abusuhan ang iyang grasya. Sa sambingay ang tag-iya sa parasan nagpadala og mga sulugoon aron kuhaon ang iyang bahin sa ani. Apan gibunalan o gipakaulawan sila sa mga mamumuo. Nagpadala pagyud siya og daghan apan ilang gidaog-daog og gipatay padyud ang uban. Ug sa katapusan iyang gipadala ang iyang pinalanggang anak, kinakusgan. Kay naglaom siya nga tahuron kini sa mga mamumuo. Apan tungod sa ilang kahakog o sa ilang garbo, ilang gipatay, bisan ang anak, aron maagaw nila ang parasan. The stone the builders rejected has become the cornerstone. Mark 12:10. Sa binisaya nga hubad, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimong bato sa kanto. Si Jesus mao ang anak nga gisalikway apan nahimo hinuong pundasyon sa kaluwasan. Ang Dios naipailob apan dili pasabot nga walay sangputanan ang pagdumili sa iyang gugma. Daghan nato karon ang nakadawat sa grasya sa Dios apan wala kini hatagi og bili. Adunay nakadawat og maayong pamilya apan gigamit lamang sa pagpakasala. Adunay nakadawat og talento og daghan nga mga blessings apan nakalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Sama sa mga mamumuo sa sambingay, usahay gusto nato ang atong kaugalingon lamang ang masunod og dili ang kabubuton sa Dios. Ang grasya pahimangno usa ka gasa nga kinahanglan tubagon pinaagi sa pagkamatinumanon og paghinulsol. Ang tao nga magpabilin sa garbo ug sala mahimong mapalayo sa Dios. Apan ang tao nga mapaubsanon ug mobalik sa Ginoo makadawat sa iyang kaluoy ug kapasayloan. Ang kasaysayan sa simbahan puno usab sa mga tao nga sama sa mga sulugoon sa sambingay nga gisalikway
tungod sa kamatuoran. Ang mga propeta gisaway o gilutos tungod kay ilang gipahimangnuan ang katawhan. O ang atong santos karong adlaw, si Saint Justin Martyr, mismo gipatay tungod kay midumili siya sa paghalad sa mga Diyos-Diyos sa Roma. Wala sila mahadlok nga mawala ang ilang kinabuhi kay mas bililhon alang kanila ang kamatuoran ni Kristo. Ang pagtuo dili dapat itago tungod sa kahadlok sa kalibutan. Ang mga santos nagpamatuod nga ang kamatuoran adunay bili. Adunay balor ang kamatuoran nga usahay kinahanglan bayran pinaagi og sakripisyo. Ug ang tawo nga matinumanon sa Dios makadawat og kinabuhing dayon nga dili mahatag sa kalibutan. Ang ebanghelyo nag-awhag nato nga tan-awon unsaon nato pag-atiman ang parasan nga gisalig sa Dios kanato. Ang atong pamilya usa na sidya ka parasan nga kinahanglan ampingan pinaagi sa gugma o sa pagampo. Ang atong trabaho usa kana ka parasan, ang atong trabaho o talento mga panalangin na nga kinahanglan gamiton alang sa kaayuhan o dili sa pagka makasarili. Ang simbahan usa-usab ka parasan din gitawag kita sa pag-alagad o sa pagtinabangay. Ang matag adlaw usa ka oportunidad sa pagtubag sa grasya sa Dios. Ug ang tinuod nga sumusunod kang Kristo dili mag-angkon sa tanan alang sa iyang kaugalingon lamang kundi muhatag usab alang sa uban ug sa Ginoo. Ang Dios mapailubon apan dili nato dapat abusuhan ang iyang grasya. Ikaduhang punto, ang pagsalikway kang Hesus dili makapugong sa plano sa Dios. Bisan pa sa mga gihimo nga pagdumili sa mga tao, ang plano sa Dios nagpadayon. Ug walay gahom sa kalibutan nga makapildi sa kamatuoran sa ebanghelyo. Daghang Kristiyanos karon ang nawad-an og paglaom, labi na kon adunay mga kalisdanan sa ilang kinabuhi. Ang uban mahadlok mosulti sa ilang pagtuo tungod kay mahadlok sila nga sawayon sila sa uban. Aduna usab maghuna-huna nga napildi na ang simbahan, dili na relevant tungod sa mga problema o sa mga iskandalo. Apan ang kasaysayan nagpakita nga bisan og daghan og mga paglutos og pagsulay nagpabilin gihapon ang simbahan. Ang mga emperors nga milutos sa mga Kristiyanos nangamatay na. Apan ang ebanghelyo nagpadayon gihapon. People come, people go, but the church remains. Sa modernong panahon, ang paglutos sa mga Kristiyanos nagpadayon sa lain-lain nga porma. Adunay mga nasod diin gidakop o ginapamatay gihapon ang mga tao tungod sa ilang pagtuo. Aduna usab mga lugar diin ginabugal-bugalan o gisalikway ang mga tao nga mosunod sa pagtulunan ni Kristo. Sa inyong paglantaw aning atong pamalandong karon, naan ako sa India aron mobisita sa mga language services sa Radio Veritas Asia. Sa tibuok India, naay 5 ka language services ang Radio Veritas Asia. Ug according to the plan, bisitahon nako sila usa-usa. Apan naay usa ka language service nga tungod sa ilang kakulian, wala silang mosugot nga magkita mi sa mismong lugar sa language service tungod kay didto nay baguhay lang ang mga nakidnap o gilutos nga mga Katoliko. Mao nga gusto nila magkita kami sa mas peaceful o mas safe nga lugar. O bisan moingon ko nga hinitin ako nga missionary, na-assign ako sa Zamboanga, Sibugay kaniadto, diin talamak pod ang kidnapping kaniadto. Ug gusto jud unta ko nga makaadto sa language service kung diin didto gyud sa ilahang lugar, ako gihapon nga girespeto ang ilang gusto. Pero bisan pa dili ko kaadto, walay makapugong nga makikita ko sa ako ang mga sakop niadtong dapita aron makapaminaw sa ilang mga realidad o magdasigay sa usag-usa.
Ang pagsalikway kang Hesus dili makapugong sa plano sa Dios. Story time. Sa panahon ni Emperor Nero, usa sa mga labing bangis nga paglutos batok sa mga Kristiyanos nahitabo sa Roma. Human sa dakong sunog sa Roma niadtong tuig 64 AD, gipasanginlan ni Nero ang mga Kristiyanos bisan daghang historians nagtuo nga walay labot ang mga Christians niadtong nahitabong dakong sunog. Apan gigamit ni Emperor Nero ang mga Kristiyanos isip scapegoat paagi aron malikayan niya ang kasuko sa katawhan batok kanidya. Daghan ang gidakop o gilutos sa makalilisang nga paagi. Ang uban gihimo nga human torches din ilang lawas gisindihan aron mahimong suga sa gabii sa palasyo ni Nero. Ang uban gipakaon sa mga ihalas nga mananap sa arena samtang gitan-aw sa katawhan isip kalingawan. Bisan sa maong kabangis, daghang Kristiyanos nagpabilin nga matinumanon kang Kristo ug wala mo salikway sa ilang pagtuo. Tiyaw mo na. Gituuhan usab nga sa panahon ni Nero gipatay si San Pedro ug si San Pablo. Ang dugo sa mga martir nahimong binhi sa pagdaghan sa simbahan tungod kay daghang tawo na dasig sa ilang kaisog ug pagtuo. Ug hangtod karon ang ilang sakripisyo nagpahinumdom nga walay gahom sa kalibutan nga makapildi sa kahayag ni Kristo. Children of God, mga anak sa Diyos, himua nga mamunga ang inyong kinabuhi sa gugma ug sa pagkamatarong. Ayaw kahadlok sa pagbarog alang kang Kristo bisan adunay mga musupak o mga ingunta sa atong term karon, mga bashers. Hinumdumi nga si Jesus nga gisalikway nahimong bato nga pundasyon sa atong kaluwasan. Saligi nga ang plano sa Dios mas dako, mas grandioso kaysa sa atong mga problema. Sundon nato ang ehemplo ni Saint Justin Martyr nga nagpabiling matinud-anon hangtod sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi. Himua nga ang inyong pagtuo mahimong daw kahayag nga mudan-ag sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.